Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining leksyon na atong i-conjugate ang usa ka ru-ending verb ang tsukuru o muhimo sa kagatos nga conjugations nga common sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa tsukuru, maka-conjugate kag bisag unsang ru-ending verb. Kini ang ikaduha sa upat ka parte ug atong tutukan diri ang conjugations numero 27 hasta 50. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa kagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lesson na mosuma total ni ining mga conjugations pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka ru-ending verb, tsukuru o muhimo. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, tsukuru, te form, tsukutte, conjunctive form, tsukuri, ang plain negative non-past form, tsukuranai, ug ang plain past form, tsukutta. Niining puntuha, dapat ka mauna ka mo conjugate ni ining mga basic conjugation forms. Kung di pa gani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 29. Kining video ha, mutuki ni mga konjugasyon na ug mohatag og usa ka ehemplo nga sentence kada usa. Gikan sa numero 27 hangtod 50. Ato mga conjugations kay mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad. Laing-laing conjugation nga mo-ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan, kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nagka-nanto ka, og ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y apostrophe Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Niju nanabang mubuhat usahay. Formula ru koto ga aru. Ru koto ga aru nga gituki nato sa leksyon 55. Muhimo usahay. Tsukuru koto ga aru. Tsukuru koto ga aru. Muhimo ko usahay og rice bowl para panihapon. Watashi wa bangohan ni donburi o tsukuru koto ga arimasu. Watashi wa bangohan ni donburi o tsukuru koto ga arimasu. 28 bang tambag og suhestyon. Formula ta ho ga i. Ta ho ga i. Leksyon 56. Mas maayo nga muhimo. Tsukutta ho ga i. Tsukutta ho ga i. Mas maayo nga muhimo sa imong kaugalingong sandwich kaysa mo palit. Kau yori jibun no sandwich o tsukutta ho ga i desu. Kau yori jibun no sandwich o tsukutta ho ga i desu. 29 bang tambag og suhestyon gihapon apan sa negatibo. Mas maayo di mo buhat. Formula nai ho ga i. Nai ho ga i. Leksyon 56 gihapon. Mas maayo nga di mo himo. Tsukuranai ho ga i. Tsukuranai ho ga i. Di nimo kabisyado ang syudad. Mas maayo nga di ka mohimo sa imong kaugalingong itinerary. Kimi wa machi o yoku shiranai. Jibun no ryotei o tsukuranai hou ga ii. Kimi wa machi o yoku shiranai. Jibun no ryotei o tsukuranai hou ga ii. 30 bang abilidad, long version. Formula ru koto ga dekiru. Ru koto ga dekiru. Leksyon 57. Kaya nga muhimo. Tsukuru koto ga dekiru. Tsukuru koto ga dekiru. Pwede siyang muhimo og nindot nga kortina. Kanojo wa kirei na kate no tsukuru koto ga dekimasu. Kanojo wa kirei na kate no tsukuru koto ga dekimasu. 31番
Abilidad gihapon pero shortcut. Formula para sa mga last hiragana changing verbs sama sa tsukuru kay ang katapusang hiragana usbon ngadto sa e-series busa ang ru mahimong re ug kabitan og ru. Reru. Ato kining gi-eksplika sa leksyon 57. Kaya nga mobuhat. Tsukureru. Tsukureru. Parehong sentence. Kaya niyang mohimo og nindot nga kortina. Kanojo wa kirei na curtain o tsukuremasu. Kanojo wa kirei na curtain o tsukuremasu. 32 bang samtang. Gamito nato ning konjugasyon na samtang kung usara ka tawo nagbuhat sa duha ka aksyon nga gidungan og himo. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara. Nagara. Leksyon 58. Samtang naghimo, tsukuri nagara. Tsukuri nagara. Si ate kay mukanta samtang naghimo og rice balls. Onesang wa onigiri o tsukuri nagara utao utaimasu. Onesang wa onigiri o tsukuri nagara utao utaimasu. 33 bang samtang gihapon apan ang gisamtang diri usa ka estado. Formula tamama. Tamama. Leksyon 59. Samtang nahimo. Tsukut tamama. Tsukut tamama. Miabri kog bank account nga wa na ko gamita. Watashi wa kouza o tsukutta mama hochi shite shimaimashita. Watashi wa kouza o tsukutta mama hochi shite shimaimashita. 34 bang balik kini sa numero 33. Samtang wa nagbuhat. Estado kini. Estado nga wa nagbuhat. Formula nai mama. Nai mama. Leksyon 59 gihapon. Samtang wa nahimo. Tsukuranai mama. Tsukuranai mama. Ang nagpakabuhi nga way himo-himo og kayamanan kay di maayo. Zai-san o tsukuranai mama. Ikite iku no wa yokunai desu. Zai-san o tsukuranai mama. Ikite iku no wa yokunai desu. 35 bang samtang gihapon. Kining konjugasyon na mo'y gamiton kung ang duha ka aksyon nga nagdungan kay gibuhat sa mga lain-laing tao. Ang formula kay teiru aida o teiru aida ni. Leksyon 60 kini. Samtang naghimo, tsukutteiru aida o tsukutteiru aida ni. Samtang naghimo og paniudto si mama, ang mga bata kay nagtan-aw og TV. Okasan ga hirogohan no tsukutteiru aida, kodomo tachi ga terebi o miteiru. Okasan ga hirogohan no tsukutteiru aida, kodomo tachi ga terebi o miteiru. 36 bang samtang wa pay mubuhat. Lahi ra kini sa numero 34 kay dili kini estado. Formula nai uchini. Nai uchini. Leksyon 60 gihapon. Samtang wa pa mohimo. Tsukuranai uchini. Tsukuranai uchini. Pwede nimong usbon ang disenyo samtang wa pa na mohimoa ang produkto. Seihin o mada tsukuranai uchini sekkei o kaete mo ii desu. Seihin o mada tsukuranai uchini sekkei o kaete mo ii desu. 37 bang sa hinapon adunay sa panahon nga mobuhat na wa pa buhata pero buhato na. Ang formula kay rutoki. Rutoki. Leksyon 61. Sa panahon nga hapit na mohimo. Tsukuru toki. Tsukuru toki. Manghugas ko sa akong kamot inighimo na og sushi. Watashi wa sushi o tsukuru toki te o araimasu. Watashi wa sushi o tsukuru toki te o araimasu. 38 bang sa panahon nga nagbuhat na. Formula teiru toki. Teiru toki. Leksyon 61 gihapon. Dihang naa sa proseso sa paghimo. Tsukutteiru toki. Tsukutteiru toki. Sa panahon nga naghimo si nanay og panihapon,
Niuli si tatay. Okasan ga bangohan o tsukutte iru toki, otousan wa kaite kita. Okasan ga bangohan o tsukutte iru toki, otousan wa kaite kita. 39 bang, sa panahong dihang maopagyoy pagkahumagbuhat. Formula, tatoki. Tatoki, leksyon 61 gihapon. Dihang maopagyoy paghimo, tsukutta toki. Tsukutta toki. Inig human gyud na kog himo og sushi, muhimo dayon kog miso soup. Sushi o tsukutta toki, miso shiru o tsukurimasu. Sushi o tsukutta toki, miso shiru o tsukurimasu. 40 bang, kini ang una sa mga conditionals kung o inig buhat. Gamiton ta ang ruto kung ang atong kondisyon na hilambigit sa matematika, lohika ug mga natural nga panghitabo. Gituki tani sa leksyon 62b. Kung o inig mohimo, tsukuruto. Tsukuruto. Kung mohimo kag bintana dire, makasod ang preskong hangin sa kusina. Koko ni mado o tsukuru to, shinsen na kaze ga daidokoro ni haireru. Koko ni mado o tsukuru to, shinsen na kaze ga daidokoro ni haireru. 41 bang, mauni negatibo sa miaging conjugation. Kung di mobuhat. Formula, naito. Naito. Leksyon 62b gihapon. Kung di o inig di mohimo, tsukura naito. Tsukura naito. Kung di ka mohimo og schedule, tanang tao magdungan og adto sa cafeteria. Schedule o tsukura naito, minna ga doji ni shokudou ni itte shimau. Schedule o tsukura naito, minna ga doji ni shokudou ni itte shimau. 42 bang, kini ang ikaduhang conjugation sa conditional kung o inig buhat. Ato kining gamiton kung atong sentence o sa kahangyo, pagmandar o pagdesisyon kung unsay buhaton. Formula, tara. Tara, og ato kining natuki sa leksyon 62c. Kung o inig mohimo, tsukut tara. Tsukut tara. Kung mohimo kag cookies, magdako og green tea. Kimi ga cookie o tsukuttara, boku wa ocha o motte kuru. Kimi ga cookie o tsukuttara, boku wa ocha o motte kuru. 43 bang, ang negatibo sa miaging conjugation kung di mobuhat. Formula, nakattara. Nakattara. Leksyon 62c gihapon. Kung dili o inig dili mohimo, tsukura nakattara. Tsukura nakattara. Kung di mohimog examine si Professor Tanaka, atong hangyoon si Professor Suzuki. Tanaka sensei ga shiken no tsukura nakattara, Suzuki sensei ni tanomimashou. Tanaka sensei ga shiken no tsukura nakattara, Suzuki sensei ni tanomimashou. 44 bang, ang ikatulo ka conditional kagamiton kung ang impormasyon nagagikan sa nagsulti. Muranig, abinimo ba? Ang formula para sa mga last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form usbon ngadto sa E-series. Busa ang ru ending mahimong re plus ba, reba. Leksyon 62d kini. Kung o inig mohimo, tsukureba. Tsukureba. Abinimo, kung mohimo kag chicken soup, palito na sa mga customer. Chicken soup o tsukureba, okyakama ga katte kureru. Chicken soup o tsukureba, okyakama ga katte kureru. 45 bang, ang negatibo sa miaging conjugation kung di o inig di mobuhat, ang impormasyon gikan sa nagsulti. Ang formula kay ang nai form mahimong nakereba. Nakereba. Leksyon 62d gihapon. Kung di o inig di mohimo, tsukura nakereba.
tsukuranakereba. Abi nimo ba, kung di ka mohimo og cake, mopalit ko sa tindahan. Kimi ga keiki o tsukuranakereba, boku wa mise kara kau. Kimi ga keiki o tsukuranakereba, boku wa mise kara kau. 46 bang, mauni ikaupat nga paagis pagporma sa conditional o gamiton ning konjugasyon na kung impormasyon gikan sa naminaw. Muranig, kung matod nimo, ang formula kay full conjugation sa verb plus nara. Nara. Gitutukan ta ni sa leksyon 62e. Kung muhimo, matod nimo. Tsukuru nara. Tsukuru nara. Kung muhimo kag tiramisu, sama sa imong gisulti, palihog og gamit og fresh cream. Tiramisu o tsukuru nara, nama cream o tsukatte kudasai. Tiramisu o tsukuru nara, nama cream o tsukatte kudasai. 47 bang, ang negatibo sa miaging conjugation kung o inigdi mo buhat ang impormasyon nagagikan sa naminaw. Ang formula kay ang nai form sa verb dungagan og nara. Nai, nara. Leksyon 62e gihapon. Kung di mo himo, sama sa imong gisulti. Tsukuranay nara. Tsukuranay nara. Kung di ka mohimog panihapon, sama sa imong gisulti, sayon kaayo ang microwave dinners. Yushoku o tsukuranay nara, denshirenji yushoku wa benri desu. Yushoku o tsukuranai nara, denshirenji yushoku wa benri desu. 48 bang, kinahanglan mo buhat. Adunay mga napo nga paagis pag-conjugate niini sama sa atong pag-eksplikar sa leksyon 63 apan ang atong gamiton diri kay ang nakute wa ikenai. Nakute wa ikenai. Kinahanglan mo himo. Tsukuranakute wa ikenai. Tsukuranakute wa ikenai. Kinahanglan mo himo kog sandwiches para sa picnic. Ensoku no tame ni sandwich o tsukuranakute wa ikenai. Ensoku no tame ni sandwich o tsukuranakute wa ikenai. 49 bang, nagkadugay og buhat, nagka-nantoka-nantoka. Ang formula kay ba-ru-hodo. Ba-ru-hodo. Leksyon 64. Nagkadugay og himo, nagka-nantoka-nantoka. Tsukureba, tsukuru-hodo. Tsukureba, tsukuru-hodo. Sa sige ni moghimo og yakisoba, mas mobansay pagyud ka. Yakisoba o tsukureba, tsukuru-hodo, jouzu ni naru. Yakisoba o tsukureba, tsukuru-hodo, jouzu ni naru. 50 bang, mupalabi og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Conjunctive sugiru. Leksyon 65. Palabi og himo. Tsukuri sugiru. Tsukuri sugiru. Tungod kay nasubra kog himo ang sukiyaki, tagaan ti kagamay. Sukiyaki o tsukuri sugita no de skoshi agemasu. Sukiyaki o tsukuri sugita no de skoshi agemasu. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki niining video ha. Mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga maekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nagka-nantoka-nantoka, ug ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Sa sunod nga video, din ato gyapon i-conjugate ang kaku atong gamiton ning mga konjugasyon na. Paghatag og pagdawat og action, dili na mo buhat. Tukuro, pagtukoy og punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, ug ang pseudonouns nga hazu, dapat lang, wake o rason, og noni og keredomo nga mo ekspresar og pagsukwahi.
Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna pud tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.